Ang pagpamatuod ni Propeta Joseph Smith. Kaugalingon nga mga pulong ni Propeta Joseph Smith mahitungod sa pagtungha sa baso ni Mormon mao. Niana nga gabii sa Setyembre 21, 1823. Ako mipahiluna sa akong kaugalingon sa pagampo o pagpangayliya ngadto sa makagagahom sa nga Dios. Samtang ako diha sa pagtawag sa Dios, ako nakikita og kahayag nga mitunguha sa akong lawak. Diin nagkadako hangtod ang kahayag sa lawak labaw pa sa utong tuktok. Nga sa kalit lamang usa ka personahe mitunguha diha sa kiliran sa akong higdaanan. Nagbarog sa hangin, kay ang iyang mga tiil wala magtugkad sa salog. Siya nagsulob sa maluwag nga saput nga may talagsaon nga kaputi. Kini usa ka kaputi nga labaw pa kay sa bisan unsa nga butang nga yutanon nga ako sukad nakakita. Ni ako motuo nga adunay bisan unsa nga butang nga yutanon nga mahimong nga magpakita sa hilabihan nga kaputi o kahayag. Hukas ang iyang mga kamot, ang iyang mga bukuton usab sa ibabaw og diutay sa mga puso. Ingon usab hukas ang iyang mga tiil, walay gisulob og ingon sa iyang mga bitiis, ibabaw og diutay sa mga bubol. Ang iyang ulo og liog walay tabon usab. Ako nakamatikod nga siya walay lain nga gisulob gawas sa kupo. Kay kini bukas man nga sa ingon ako nakakita sa iyang dughan. Dili lamang ang iyang kupo ang hilabihan kaputi, apan ang iyang tibuok nga pagkatawo mahimayon nga lisod hubiton og ang iyang pamahon sa pagtinuod. Ingon sa kilat, ang lawak hilabihan kahayag apan dili kaayo sila ingon sa naglibot niini nga tawo. Sa una ko nga pagtanaw, kaniya ako nahadlok apan wala dayon kanako ang kahadlok. Siya misangpit sa akong ngalan og miingon nari kanako nga siya usa ka sinugo nga gipadala gikan sa atubangan sa Dios nari kanako ug nga ang iyang ngalan mao si Moroni. Ang Dios adunay ipabuhat kanako o nga ang akong ngalan paggagamiton alang sa maayo og sa dautan diha sa tanan nga mga kanasuran, mga kaliwatan o mga pinulongan o nga kini sama nga pagkalitukon sa maayo og sa dautan diha sa tanan nga mga katawhan. Siya miingon nga adunay usa ka basohon nga gitakoan gisulat sa mga palid nga bulawan, naghatag og kasasayan sa kaagi sa unang mga lumulumpyo. Niining dako nga yuta og ang tinubdan sa ilang kagikan. Siya usab miingon nga ang kahingpitan sa walay katapusan nga ebanghelyo mao ang nahilakip niini. Ingon nga gitugyan sa manaluluwas ngadto sa mga karaan nga mga lumulumpyo. Usab adunay duha ka mga bato nga anaa sa bayanan sa Salimin sa mata nga pilak. O kani nga mga bato
taod sa taming naglangkob sa gitawag nga Urim ug Tamin. Gitago uban sa mga palid ug ang pagbaton ug paggamit niini nga mga bato mao ang naglangkob sa mga manalangda sa karaan nga panahon ug nga ang Dios ang nag-andam kanila alang sa katuyan sa paghubad sa basohon. Ug usab siya misulti kanako nga kon makuhay ko na ang mga palid diin iyang gihisgutan kay ang panahon nga sila pagkakuhaon wala pa matuman. Ako dili gayod mo pakita kanila ngadto ni bisan kinsa nga tawo ni ang taming uban sa Urim ug Tumim. Nato lamang kanila kinsa ako pagmaandoan sa pakita niini. Kay kon ako mabuhat ako paghalaglagon samtang siya nakigsulti kanako mahitungod sa mga palid. Ang pananawon na buksan sa akong pangisip nga ako nakakita sa dapit diin gitago ang mga palid o nga tinaw og tataw kaayo nga akong nailhan ang dapit pag-usab sa diha nga gidaaw ko kini. Humani ini nga pagigsulti ako nakakita sa kahayag sa akong lawak nga nagsugod dayon pagtigom. Libot sa lawas sa tawo nga nakigsulti kanako ug kini nagpadayon hangtod nga ang lawak nahibalik sa kangitid. Gawas lamang sa naglibot kaniya nga sa kalit lamang ako nakakita. Ingon sa gihapon og usa ka hayag nga agyanan pangingon sa langit og siya misaka hangtod nga nawala og ang lawak nahibalik sa unang kahimtang sa wala pa kining langit nun nga kahayag mo pakita. Ako mihingda nga naghunahuna sa pagkatalagsaon sa talan-awon og sa hilabihan nga katingala sa gisulti kanako sa kahibulongan nga sinugo. Sa diha nga taliwala sa akong pagpamalandong sa kalit lamang ako nakamaktikod nga nagsugod na usab og kahayag ang akong lawak og sa kalit ingon sa gihapon ang mao nga langit nun nga sinugo diha na usab kiliran sa akong higdaanan. Siya misugod og misaysay na usab sa mao gihapon nga mga butang diin iyang gibuhat sa una niya nga pagtuaw nga walay bisan gamay nga kausaban nga sa pagkahuman siya mipahilbalo kanako sa mga dako nga mga paghukom nga moabot sa ibabaw sa yuta uban ang dako nga kasubanan pinaagi sa gutom, espada ug kamatay o nga kini nga mga mabugat nga mga paghukom mabot sa yuta niini nga kaliwatan human masaysay kini nga mga butang misaka na usab siya sama sa una niya gibuhat. Nini nga higayon lawom kaayo ang talan-awon na hipagtik sa akong kaisapan nga ang katulogan mibiya sa akong mga mata o ako mihigda nga gidawog sa kahibulong sa akong nakikita og nabati. Apan unsa ang akong
katinggala nga mipakita na usab ang mao nga sinugo diha sa kiliran sa akong higdaanan. Og nabati ko siya nga nagsaysay o mibalik pag-usab sa pagsaysay ngari kanako sa mao gihapon nga mga butang ingon sa nangagi og mipuno pagpasidaan kanako nga si Santanas mosulay sa pagtintal kanako mahitungod sa kabus nga kahimtang sa banay sa akong amahan sa pagkuha sa mga palid sa tuyo nga magpadato. Kini siya midili kanako nagingon nga ako kinahanglang gayon nga walay lain nga tumong sa pagkuha sa mga palid gawas sa paghimaya sa Dios og nga dili gayon magpadani sa bisan unsa nga katuyanan nga walay labot sa pagpalambo sa iyang harian kundili ako dili makakuha kanila. Human kini nga ikatulo nga pagduwa siya misaka na usab pangingon sa langit sama sa una og ako nagpabilin pag-usab sa pagpamalandong sa pagkakatingalahan niini sa akong nasinati sa diha nga kalit namang human ang langitnon nga sinugo bibiya kanako sa ikatulo nga higayon mituktag og ang manok og ako nakamatikod nga ang kabutagon nagsingabot sa ingon ni ana ang among panagsultihanay milungtad sa tibuok gabii. Ako sa walay langan mibangon gikan sa akong higdaanan og sama sa naandan mipaingon sa kinahanglanon nga mga buluhaton sa matag adlaw apan sa pagsulay ko sa pagtrabaho sama sa naandan ako nakamatikod nga ako nawadan sa kusog ug dili makahimo sa mga buluhaton. Ang akong amahan kinsa nagtrabaho uban kanako nakamitukod nga adunay kalainan kanako og misulti kanako sa pagpuuli sa balay. Ako misugod uban sa tuyo sa pagpauli sa balay apan sa pagsulay sa pagkatkat sa koral gikan sa umahan diin kami nagankikan ako nawadan sa umoy ug ako natuba sa yuta ug sa mubo nga higayon nawadan sa panimuot. Ang unang butang nga kanako nahinumdom mao ang usa ka tingog nga nakigsulti kanako nagsangpit sa akong ngalan. Ako mihangtad og nakita mao ang mao gihapon nga sinugo nga nagbarog dapit sa akong ulohan. Gilibutan sa kahayag sama sa una. Siya misaysay pag-usab kanako sa tanan nga siya misaysay ngari kanako sa miagi nga gabii og mimando kanako sa pag-atol ngadto sa akong amahan og pagsulti kaniya bahin sa panan-awon og sa mga sugo diin ako nakadawat. Ako misunod, ako mibalik nato sa akong amahan nga dito pa sa umahan og misaysay sa tibuok nga nahitabo ngadto kaniya.
Siya mitubag kanako nga kini iya sa Dios, og misulti kanako sa pagpadayon og sa pagbuhat sumala sa gimando sa sinugo. Ako mibiyas sa umahan og mipanginon sa dapit diin ang sinugo. Misulti kanako nga ang mga palit kitago. Og tungod sa katinaw sa panan-awon nga ako nakikita mahitungkod niini. Ako nakaila sa dapit diha sa akong pagabot dito. Duo sa balangay sa Manchester, lungsod sa Ontario, New York. Nagbarog ang usa ka bungtog nga may igo nga gidakon og maoy labing taas sa kasilinganan. Sa kasadpan nga bahin sa mao nga bungtod nga dili kaayo layo sa ibabaw. Ilawom sa usa ka bato nga may igo nga gidakon. Diha ang mga palid nga gisulod sa usa ka bato nga kohon. Kini nga batong baga og nagkalingon sa taliwa sa may ibaw nga bahin og nagkanipis pag-ingon sa mga iglit nga sa ingon ang tunga nga bahin makita sa ibabaw sa yuta apan ang mga iglit palibot niini natabunan sa yuta. Human makabkam ang yuta, ako mikuha og ikalikuwat og gipahimutang ko kini sa ilawom sa kilid sa bato og sa gamay lamang nga kusog naasa ko kini. Ako mintaw og diha gayor ako nakikita sa mga palid sa Urim og Thummim og sa taming sama sa giingon sa sinugo. Ang kahon nga gisundan niini gihom sa tinupi nga gagmay nga mga bato og gibulitan sa usa ka matang sa semento. Ang ilawom sa kahon gisalugan og duha ka mga bato nga ipagbag diha sa kahon og dinhin niini nga mga bato gibutang ang mga palit sa ubang nga mga butang nga uman kanila. Ako misulay sa pagkuha kanila apan kid-an sa sugo og gisultihan pag-usab nga ang panahon sa pagkuha kanila wala pa moabot og dili gayud hangtod ang tagal nga 4 ka tuig moabot. Apan siya misulti kanako nga ako kinahanglang moadto sa mao nga dapit tukman sa usa ka tuig gikan niadto nga panahon. Og nga siya dito makig-abot kanako og nga ako magpadayon pagbuhat niini hangtod nga ang higayon maabot sa pagkuha sa mga palid. Tungod ni ana sumala sa gisugo kanako ako miadto magtag tapos sa tuig ug sa matag higayon ako nakakita sa mao gihapon nga sugo dito og nakadawat og pahimanggo og alam gikan kaniya sa matag panagsinultihanay kanamo mahitungod sa pagabuhaton sa Ginoo unsaon og sa unsa nga paagi ang pagdumala sa iyang gingharian sa katapusan nga mga adlaw. Sa kapahuuli miabot ang panahon nga makuha ang mga palid, ang Urim og Thummim og ang taming. Sa ikakawhaan og duha nga adlaw sa Setyembre 1800 kagatos og kauhaan og pito. Human milabay ang laing nga tuig
sa akong pagduaw sa dapit diin sila gitago. Ang mao gihapon nga langit nun nga sinugo mihatag kanako. Uban sa panugon nga ako ang manubag kanila, nga kon ako matugot kanila nga mawala tungkod sa walay pagtagad. O pinaagi sa akong bisan unsa nga pagpagsagaan. Ako paglagakon apan kon ako mogamit sa tanan ko nga mga panimbasog sa pagamping kanila. Hangtod nga siya ang sinugo mabawi kanila sila panalipdan. Ako sa wala magdugay nakahibalo sa kahangturan nano nga nakadawat sa hingpit na pahimangundong sa pagtipig kanila og nano nga miingon ang sinugo nga kon ako makahuman sa gipabuhat kanako. Siya mobawi kanila, wala madugay nga kini nahibaloan nga ako nagbaton kanila nga ang labi nga pinugsanay nga tinguha gigamit aron sa pagkuha kanila gikan kanako. Mataglaang nga nahunuhunan gigamit sa mao nga tuyo. Ang pagpanagud ko nag-anam kapait og nagkagarabe kay sa kaniadto ug ang pundok sa mga katawhan. Nagbantay sa kanunay sa pagkuha kanila gikan kanako kung mahimo. Apan pinaagi sa kaalam sa Dios, nagpabilin sila nga layo sa kadautan diha sa akong mga kamot. Hangtod ako nakatapos sa unsay gikinahanglan gikan sa akong mga kamot. Kunusa sumala sa gikasabutan ang sinugo mibawi kanila, ako mitugyan kanila nato kaniya og naa nga sila kaniya hangtod ni ini nga adlaw. Ikaduha nga adlaw sa Mayo, 1,800 ka gatos og katloan sa otloan og 8. Alang sa hingpit nga taalan tanawa ang Joseph Smith kasaysayan diha sa Perlas nga 10 milyon ug History of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, ang Simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulihing mga adlaw, Volume 1, mga kapitulo 1 hangtod sa 6. Ang karaan nga talaan nga gikuha gikan sa yuta, ingon sa tingog sa mga katawhan nga namulong gikan sa abog og nahubad nato sa bago nga pinulongan pinaagi sa gasa ug gahom sa Dios nga gipamatuod sa balaan nga pagpamatuod unang gimantala ngadto sa kalibutan sa Ingles sa tuig 1830, ingon nga The Book of Mormon, ang Basahon ni Mormon.